Lahi na karon ang panahon sa kaniadtong panahon. Kaysa una kong manguyab ka, hinahanglan pang mamisita. Karong panahon na kahit high-tech na cellphone ay gamiton, ug ikaw sa imong uyab sugton, halok-halokan ang cellphone. O pananglit kong teksan ka sa imong uyab. Ang imong ringtone ug imong message maoray nahibalo. Ang kinahanglan ko kanang imong reply na kanang tinud-anay. Dali ang reply ayaw dugay-dugay kay ang cellphone mo patay-patay. Ang akong cellphone nga kagubaon, di na mo tingog ang ringtone. Ang akong cellphone nga baratuhon, nindot ni kay dili kawaton. Bahina karon ang panahon sa kaniadtong panahon. Kaysan una kong manguyab ka, hinahanglan pang mamisita. Karong panahon na kay high-tech na cellphone ay gamiton, ug ikaw sa imong uyab sugton, halak-halukan ang cellphone. O pananglit kong tiksan ka sa imong uyab. Ang imong ringtone o ang imong message maoray nahibalo. Ang kinahanglan ko kanang imong reply na kanang tinud-anay. Dali ang reply ayaw dugay-dugay kay cellphone patay-patay. Ang akong cellphone nga kagubaon, di na mo tingog ang ringtone. Ang akong cellphone nga baratuhon, nindot ni kay dili kawaton. Kinahanglan ko kanang imong reply nga kanang tinud-anay. Dali ang reply ayaw dugay-dugay kay ang cellphone patay-patay. Ang akong cellphone nga kagubaon, di na mo tingog ang ringtone. Ang akong cellphone nga barato